Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners. Maayong adlaw ka natong tanan diha. Adlaw karong Sabado. O hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon mag-upload na pud ta og kun ako ang pasultihon. Nga ang nagpadala usa ka babae nga nga nagtago lang sa pangan nga Roda. Og daghang kayong salamat mga ka-listeners sa inyong pagkanunayong pagpaminaw ning maong sugilanon kun ako ang pasultihon. O salamat kayo sa inyong pagkanunayong pagpaminaw mga ka-DJ, mga mga ka-listeners. RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Kung ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello, kumusta ka mo? Yan sa ang inyong alagat si Kangina Jeffron Morales. And then, may partner ka po na ko, Dri Surwandi Tayat. Kumusta ka mo tanan? Asap kita, always say a prayer. Ay ko kapuol in taon sa pagsangpit sa itong labaw magagawam. Lord, thank you, Jug Ayo, sa imong gihatag ka namong grasya. May unahon na to siya, may gala, kay siya ang nagatag sa atong kinabuhi. Hinuman talang ning atong kinabuhi ng kalibutan. Thank you, Lord, sa imong gihatag ka namong grasya. Thank you kayo. O ne, okay, ang suwatan po karon itong katagan ng pagtigano. Pinada kinis sa kababae nga nagpatago lang sa nga Roda. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Arellano. Nagsunan ang atong sender si Roda. Kini akong problema bahin ni sa igsuon sa kong banda nga makalagot kay ba. Pero araw inyo kayo masabta ng akong sukilanon, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. It's your smile, your face, your lips that I miss. Those sweet little eyes that stare at me and make me see I'm with you through all the way, cause it's you. Di halata ko to. Paita ning gusto tang magsingir. Murag singir oil lagi itong mahimuan eh. Ay. Ay dawa, oy. Kau ba? Unsa man? Ako ba? Kita ko kibot-kibot man ang simbo ni mo. Sige, yaw-yaw Unyag mo. magkibot-kibot, magyaw-yaw. Unsa na problema day na, ha? Ano sa man di ay? Hilom diha ay. Ngano, kanang kandi nga pirming nagkibot-kibot ang simod. Nagkatakanta day na. Awa. Oh, naaraman day na. Sa ato pa, ikaw ka magkatakanta. Wa! Oh, mura sa di kag kanding. Bungot ni mo, idadoy, oy. Kidro ni mo ruda eh. Dali, mga ano ta? Kaon ditong imo. Di ka mukhaon. Bahala ka. Bahala sa ka. Bantay magtingog ka na ako, ha? Tan-aw talag kinsay makiktingog nato. Aw, tanaw, talang. Oh, tige. Tan-aw na tog di ka ba musyaok. Ha, problema gid ka rugdi. Kumutingog nimo. Ruda. Wa na sugod na. Oy. Usa. Ay kog pangutan akay di kumutingog nimo. Asa na magibutang ang sudaan, oy? Ay kog pangutan akay di kumutingog nimo. Dito ko na. Asa na magibutang ang sudaan kay gigutom ko? Oy hanggaw. Ay kog pangutan akay di kumutingog nimo. Ngayon, ano ha? Gutom na ba ako? Unsa man to giingon nimo kanina? Ngayon sa? Nga di ka na mutingog dako. Mingudi ko? Pabuang-buang pagid ka dayon, maogyog ka, bisag buang na gyud na siya daan. Sabi ay. Asa uso na ha? Kay gigutom ko? Pangita dyan imong sudan. Anong ari man ka maghasol nako? Isog kay kaganina.
Sorry na ko. Sorry na ba? O ana, kinahanglan ka mao ka mo paubos. Hal-hal ka lang isog-isog kapag yun. Day, asa din sudan na magibutang, day, kay gigutom na kayo ko. Sige. Sunod, ananik usba ha, nga imo kong palaguton. Kay mo abot na gani ang panahon dado, nga di na mawang akong kalagot nimo, pasensyahay na lang kita. Kuwato sudan, tuas aparador. Asa day? Tuas imong aparador. Wala ko man yung magibutang sa akong aparador. Malimaw itong sudan na ako mga sinina dito. Ay, nahak ba mo eh. Mukaon ka, dili kay kuhaon ko to. Oh, kaon ko! Ansa naman ka? Nabusog na hinuon ka, naghinuktok na hinuon ka diha. Kinsa man nag-ingon mo na busog ko. Oh, nagkakaon naman ka. Man na. Aw, busog na. Busog ko taon. Nagsardinas man dito. Imo pag itagawa sa akong aparador. Nga ako mga sanina to na. Mahot ang sardinas. Oy, bisag sardinas, special to, oy. Unsa may naka-espesyal adto? Naay atlog. Oh, ibang itlog. Espesyal din na. Oh, unsa di ay? Unya ka na ako ha. Niyam gini itlog. Dool pa gini itlog. Ano mong kalos maot malaki ka, ha? Hilom dadadoy, oy. Kinsa ko'y ganahan anang imong hotdog. Ang murag nagluya. Grabe nang sa mo, ha? Oh, unsa din ako pag ingon di ay? Akong ingnon nga murag konggo. Nasamot. Kidot mo eh. Kadiyot, nana, kadiyot. Kadiyot sa oy, kapurado. Oh, kisa ito. Oh. Kinsa ka? Kinsa ka? Wala ka magkailan ako ah, Roda. Unsa man. Ha? Ako bitaw ni. Si Dido. Ikson sa gawas ni Dadoy. Yang maguwang. Ha? Ay, kumusta naman ka, ha? Kamu din eh, unsan man mo? Okay ra. Kadiyot lang kay tawagon ako sa dadoy. Tanaw mo ka. Tanaw lang. Tanaw ako. Tanaw lang ka na ako, dong. Oh, Dadoy? dautan ko ni mo. Ano dito? Ay, unsaon nga kinahanglan man para sa atong health ba? Ha? Sa mga siya health. O sa'y para sa health man ba? Bawa ka na, basta idara na ta. Di na mayo nga dakong atong lawas. Unsa man ka. Kinahanglan nga dili kita ma-overweight ba? Oh, mausad man eh. Kanang dong. Dadoy, kanang murag guto man dong. Watay pakars na dong. Oh, naman, magpapalit ha. Day, palit itong snacks ni Manoy be. Ako na lang. Sa kasual Manoy din ka dito. Ay, no. Ako na lang, uy. Ako na lang palit. Bitagay tagwarta, bi. Unsa may paliton? Nakalitan ko aning pag-ani sa igsuon sa gawas sa kumbana kay murag niniwang. Unya, sigara ba kay mata? Karon akong giobserbahan ang iyang mga liho kay nabalaka manggod ko kay murag di naman mo pahawa sa bahay. Unya. Shh, dadoy. Uy. Dali ragot. Mag-istorya ragot ha. Dali. Sa may ito istoryahan. Dali sa nga results kwarto. Sira ng pultahan diha. Lagi. Kadit. Dali. Diha. Lingkod diha. Sapa di niya. Kanang imo igsuon ba? Siguro kikang igsuon na nimo? Oo. Igsuon mi samahan na. Mao ba? Ano nagpangutan naman ka? Kay murag. Layo ra man gud kaayo mo. Layo ra kay kun itandi inyong mga naong. Ano mo kuno? Oh. Wa ka magtan-aw si tsura ana. Ikaw insikon. Insikon imong mata. Nya kato, budlat man tong mata. Ay, uso may problema ana uy. Nahibaw ko kung sa istorya anak imong isuon ha. Nakailakas mga linihukan anak, ha? Musa po eh. Ako gaduda ba ako na imong isuon? Nay, tan-awa ra gud, obserbahin na. Ano man? Magsigig pangagot ang ipon, uy. Makita na, murag maglihok tirning apapangig. Basig na anay sakit oy. Sabada, hilom na daduya kay. Oh, musik libutan na to.
Mao gani usi kalibutan nato. Ako nagduda ba ko? Ay, nagduda nga unsa ba? Wa na mo intrag adik-adik. Bakit na rin ay? Pangutan-an niya ko no. Kung karon na siya muulis ila. Sige lang. Kaya ako lang pagkasultihan kung unsa gyud tuyo niya din eh. Kay murag, di man ganahan mo uli na si ila. Ang ug di ganahan nga dinhi po kawon ramang mukaon. Kanang mo trabaho ka, bati kay na, kapoy na. Sus, paita. Tanawa nang magwang nimo, sige laghigda, di ka na muliho. Sige lang. Obserbahan lang na to. Muhimo gananig mga dili maayo. Impits na ka. Paridadoy. Hay, salamat tao. Nasuroy mo din sa amang panimay. Pre, mariruda. Ay nay, si Paridado, ni mo marin, niingon gud nga puslan man kuno nga, ni agi ta din he, mohapit alantas ilang paritakoy. Asa man day si parita ko, Maray? Ay, naman, pre. Okay, dito akong tawagon, pre, ha. Ay, lingkunan ko sa mo diha, Mari. Pre, kumusta? Maugyapon, pre. Nag-antos sa kalisod nga haruhay. Believe ba, yun ako ni mo. Ano believe ba na mo? Di yun na maway, mga speaking words of wisdom, let it be. Ano sabi ko eh? Standard mo na, standard. Believe lagi kay ko ni mo. Ikaw, musta naman ka, pre? Ah, Wa kay duty ron? Awa pre. Pero doon na may rating rin bi. Presyon ba? Oo ba? Dugay na natungo na magkita, pre, sa? Tama lagi. I'm sorry ko din kay Kwan. Doa lang ko sa inyo, ha? Malhin naman day mo. Oo. Namalhin na bito, may pre. Kinin, pre. Napakilakaw. Schedule na kitag balik, ha? Tulto lamang yung ka din sa mo. Niyadto ko sa inyo. Namalhin naman day mo. Sige, balikan niya ko na rin Domingo. Kaya mag-inom sa tali. Oo, balik ko to ka, pre. Sige, pasensya kay pre. Nakapamilakaw. Sige, pre. Okay na. Hindi na lang sa kong magdugay. Yapit na lang dyan kang siguro para magkita ta. Kay, bugaya na natin mo magkita, pre. Lagi. Pero huwat ko rin mo Domingo, ha? Okay, pre. Si Radul ganun pultahan. Asam dis manoy dito ka? Ay na, basig di uli na to, may noon. Kasi may uli. Ay, kuan manoy, kanang ang gitugon ako pag paatang sa mubayad ba kay namo ko'y utangan namo. Ay, mo ba? Kung mauna, nagpautang din mo. Ay, ginagmay ragod manoy. Ginagmay, pero dagko ang tubo. Kay 5-6 magkana. Dili sad manoy, oy, gabaan ta ana. Noy, mikao na ka? Kadayat lang ka na pinita, magkautangan na. Ha? Ingon ko, pwede ba kong makautangan na? Kapila mo na bayaran? Tinuod noy ka nang, wag yun may magpautang, oy. Ay, sige lang kung di mo pahuwang ba na ako ba? Sige lang, okay naman. Ano kasabot mo ko ba? Manoy. Naglibog mi sa kumbana kung amo bang pahuwamon ang iyang maguwa nga si Dido. Ang pangutana gud unsaon man niya pagbayad nga mo siya trabaho. Maong nakigsulti mi niya. Manoy, ang tinuod gyud manoy, wa gyud mi magpautang. Kanang usa nga among giingon, mubayad na among matagbuwan. Nakautang lang na ka emergency ba. Mao nga amo na lang gipahuwam pero di gyud taon mi pautang og kwarta. Uy, wa gyud mi magpautang. Ako mabayad man ko. Unsa mo Isa ko sa kabilyo pa na. Magkabayad niya po ko ana. Karon lang kay piki kay ko. Mo lang ngita lang ko kauslan. Damo ko ba? Pila mo tayo mong humon, Noy? Dito sa amo god ang akong uslan god ganang tag 20,000. Nya kausahon na guna kog bayad god. Mo ba? Ay mo kabalaka oy. Ako nang tubuan na. Tubuan ko na. Kanang 20,000 nimo ninyo himuon ko ng 30,000. Diya unsa man? Sige. Ay, kabalaka uno. Ay lagi roda, kabalaka roda. Dili na apta ko sa kabuan. Impas na ini. Unsa? Kausa na ako bayaran. Sigurado ka? Naglagot kung dadoy kay nitando dayon ang kagwang nga huwaman ang iyang kwarta sa igsuon.
Mong paglabay sa pilak adlaw, hapit na mubuwan. Dong, na may mga pulis ato? Ano ka na? Tuuda, usa may nahitabo. Aguroy. Nga naman nagikulpaan na ba ko da? Ha? Murag lain mo't pasabot anita. Ganun na kami mga pulis to ah. Ganang tagiyas ba ay... Unsay problema Asa ni? kaya ni Baya? Unsay problema ni? Hoy, pre? Pre. Inyo ni? Oo, nga naman pre. Bida, pre, na ang puyo din target mo. Ha? Ba? Ako kinsa man. Hey, video dito. Manoy dito? Iso mo, pre? Suspect na namang, pre. Oy, mao na mong target ako kay drug pusher na. Unsa? Patay. Patay 20 mil kay mong 30 mil dadoy. Patay. Grabe. Wanted dito sa Manoy mo nga nagsige na lang to balhin-balhin o puyo. Pero diri gid siya na timingis amo. Karon unsaon na lang pagbayad atong iyang giwamang 20 mil? Unsaon namo ni uy? Sige na lang gid mig away ni Dadoy. Kay di man gid ako mapugngan, mapagan man gid siya kay siya may nagpahuwang siya maguwang. Muna akong problema ron. Unsa man kamo ang pasultihon? Roda. Hello, good morning, Lord! Mama Mary, good morning! Salamat sa mga pagkampo, ma! Ate Pres, good morning, Ate Pres! Suyat, may adlaw. Ma'am, good morning, ma'am! Tanan, nga namati na mo ron. Oh, Ate May Chichit? adlaw. Salamat. Good morning! Mga mama, thank you kayo sa inyong pagpalit sa kanunay sa Don Pepe Tablia kay taas ng energy. Happy for me mga bata. Happy, Mart! Tuwan luna ko lunta bunok kong mandawi. Mo na the best kay na itong tuon ko mamalitaw mga sapots kabataan, sapots kababayanan, sapots kalakinan. Ang tanan na sa Happy Mart, tuwan luna ko lunta bunok kong mandawi. O sa tanan mga tao pod, ni former Kapitan Jun Ramos nga nagbuhat siyang Miguel Pulgar Fertilizer. Good morning ni mo diakap. Sa tanang mga tao pod ni Kuya Nick Pipito sa Toledo. Basta Toledo, Kuya Nick Pipito nga iyan ang ipainom sa ato ang pinaka-best pod nga Sed Panyawan Coffee Mix. Ang sa office ni Kuya Nick Pipito, Sed Panyawan Coffee Mix nga giinom nila diya. O sa office pod ni Dudong GR Pipito. Labi na yun sa ato ang suod kayo nga buutan nga Vice Mayor sa Talisay, si Vice Mayor Choy Asnar. Maing buntang ni mo diha, Vice. Sa tanan ni mo mga staff diha ni Sir Ryan Kangki, Ma'am Kasmer Araw, si Lister Daan. Good morning ni mo diha ta. Sa tanan gayud. Ate Pres. Okay, akong pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule. Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic. Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog si piyata pag-inom kada adlaw gyud, katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniud to nimo mao gyapon. Sa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una kamukaon sa imong paniud to. Maghaponin kagabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa kadaan ng sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. O galing na atong na problema, gyud kaayo bahin aning kidney o UTI. Ayaw na mo kakuol, di na taangay mabalaka, tungod kay dunanay makatambal, makaayo makapaalibyo anang atong gibati, bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ay, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. Ug kon o kina, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanang mga tao po, salamat kayo sa paggamit sa ito ang Sed Liniment Oil. Thank you kayo, labi na yun sa mga tanod ni Kapitan Jude Ninyal diha sa Tabuan. Kumusta ka diha, Kap Jude Ninyal sa Barangay San Nicolas. O sa tanang mga kapitan po nato nga mga suod, si Kap
Grimar Bariti sa Buhisan. Good morning ni Budiha Kap sa imo mga tanod. Nga gipagamit po nimo sa ato ang Sedlen Metuel. Thank you kayo ninyong tanan. Sa tanan to mga suod labi na gyud si Father Tommy Ugpo. Kumusta ka diha Father sa Inabanga? Mao na nga the best yun kay na sa imuha pong mga tao diha. Father Tam ang ipagamit mo ang Sedlen Metuel sabat sa mga tao ni Ma'am Nenen Moreno o Sir Ricardo Moreno o ni Kapitan Albert Bumpat sa Bilisan nga ang iyang mga tanod pod gipagamit pod sa ato ang Sedlen Metuel nga tinuod mo ang tang sa paduot pabaol para kit sa kilawatan barikos meds katul kutos kabataan og gilikay pagyunta sa dinggi kun manggamit sa ato ang Sedlen Metuel nga anha ra mapalit sa butika di ba Kuya Gili? Basta sa butika tinuod yun na nga Sedlen Metuel kana wa gyud na maligya sa gawas matod pa sa isik wa baligya gawat baligya gawas tikara baligya gawat ha butika lang ikara ang tinuod gyud mahigala wa gyud na ibaligya ang Sedlen Metuel sa gawas ha di pasipyan may gasuri-suri ana wa gyud nagsuri-suri ana naa gyud na sa butika importante kay naabot na sa Luzon Gams ang ato ang Sedlen Metuel nasa sa Isabela Laguna tanan naabot na sa Visayas ug Mindanao na niya to ang Luzon Visayas Mindanao tungod sa epektibo kay gam Los Biminda Luz Bisminda. Luz Bisminda. Visayas, Mindanao. Lalibang ka, tungod sa ka-epektibo ng GAMS kay namatudaan na mo ng katawan GAMS. Unang naabot ang yun na tibuok na ito nga Pilipinas. Sedlen Metuel nga, antura mapalit sa butika. Butika. Okay, ang tinuod sa butika na gin. O niya mahingala, pwede sa Facebook GAMS. Abot mo basa sa atong Facebook, tanaw na to niya. Makita na to diha bisitahan na to ang page ba GAMS? Ang page sa Seed Marketing. Nya type na to ang Panyawan Herbals. Nya di na to kalimtan nga atong i-like ang page mangigala. Ang makita diha tanan ang mga genuine seed marketing products. Og ang mga Panyawan products sa seed marketing mapalit po na to mahigala sa Shopee. Amo na og layo ta sa butika, Shopee ta. Shopee. Sa to ba Shopee butika ra mapalit ang tinuod nga Sedlen Metuel. Nga plus kabatugan na to epektibo nga plus. Sedlen Metuel. Okay, si akong gagaw nga si Eve Delmar Gams, yun ko kalimtan Gams, gabi ka tigamitan kay ini. O man siya kanang tig-drive niya nga si Noah Tata Dunyos. Taga Pirbindor na siya. Si Jesus Munyaski. Maribel Cañete dia sa Luwer Malibo. Maribel Cañete ha, Luwer Malibo. Si Kusyal Gaspar Munisit. Dito sa Sugod. Sugod. Atong kapitan sa una, former kapitan Gaspar Munisit. Kumusta ka diha Kap sa imong asawa pod? Nya si Johnny Serenyo sa Gunting Barili. Muna kapitan. Oy Gams, si Bito og si Claire gay nagpinumdum dito si Juan. Para sa inyo nga si Bito si Claire magpadaan na po og si Sedlen Metuel. Di ba? Salamat kay nimo diha Sir Bito og Ma'am Claire ha. Hindi Claire. Okay. Kaya sa last Gams sa Grossmar Gams lalay kay nako de Gams. Ang guardia Gams si Eric Santillas. Rek, batay gyud ang mga patay diari ka batay managa na Rek. Ya sipa na ba kina yang radio na Gams? Sige. Nya Eric Santillas si nya labi na gyud ni Rodil yang alalay da Rodil si Alan Sarmiento manager na Gams Alan Sarmiento o si John Borong nagkakasalamat ta mga igsoon sa pagsalig niyo sa atong batugan kay hapla Sedlen Metuel. Okay Bam Hello, good morning. Gusto ko kayo diha sa yang electronic shop sa Santander. Matod pa ni Sir Dudong Bermudo o ang iyang electrician si Buriros. Salamat kayo ha. Naglanog-lanog ang iyang radyo di ha. O kini silang mga Bots 81 sa Santander Municipal High School. Matapos atol silang reunion, ang organizer si Mr. Lucino Pospos diha sa Casires Oslob. Thank you. Ayoko mo kalimot ha sa inyong mga apo, mga bata, ang atong celebrity ko si Beauty Soap. Doon kinay sangkap nga kuluta tayo ng papaya extra. Aduna sa natural moisturizer para magpabili kitang kutis artista o younger looking. Pananglitan og dunay blackheads or whiteheads, doon na ba kay up-up, doon na ba kay pugis-pugis, mura ba kag nag-dry yung skin. Said celebrity ko Beauty Soap. Binasap ka ni mo niya. Aglimor Punctual, Juliana Miral, Dudong Bermudo, Justin Lozano, Bobby Audiencia, David Bustillo, Fidel Labuan o Pablo Autor. Salamat kayo ha. Mintin naman ninyo. Celebrity ko Beauty Soap. Papantanawan din sa label Seed Marketing. Thank you. Okay, mga kaigsunan, bisag asa, tado, bisag unse atong padulngan, mainom, mahanggap,
Unya ato ang makaon dunag gitoksin nga busud sa atong kalawasan nga mo daot sa atong blood cells. Unya kani toksin ang daoton ato blood cells. Unya kani atong blood cells mo itigatod sa oxygen nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Ang nakapait ra ba anim ang kaning toksin mao gyud daoton niya masakit ang cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease ug uban pa natong balatian. Kung madaot atong blood cells kay mo sakit pa mulapot unya mustiki or mulapot ang atong dugo. Bao nang masakit ang may nanamo nang kinahanglan imnan gyud atong G-detox. Kay kining G-detox natural nga detoxifier. Tigwang tang sa balatian puno sa nutrients nga mao'y makapalig-on sa atong vital organs. Atong pag-inom ni usa ka kapsula o sa kauras sa di pa kamukaon. Murag maintenance. Kung doon na kay balatian, kinahanglan mo inom ka usa nga to sa duha ka kapsula buntag ug tuhapon sa kauras sa di pa kamukaon. Imna natong 8 ngadto sa 12 ka basong tubig matag adlaw. G-detox plus herbal capsule ang pinakakusog. Number 1 mo tangtang sa toksin sa tuang kalawasan. Ate Pres. Okay, ang sendo dato karugad lawa. Si Inday Ruda, Ate Pres. Ruda. Oh, kani si Inday Ruda, iyang bana si Dadoy. Ang kani si Dadoy naigsoon Dido. Dido ba? Ang Dido. Ang kanina si Dido, Ate Pres. Drug lord ni kanang poser. Mao na nga nagpabisag-asa ko do kuan. Kwartahan di ini. Balhin-balhin. O, hindi ka usa nga. Nahurot siguro yung kwarta, Ate Pres. Nanguham sa og kwarta lang Ruda. Nanguham siya. 20 mil. Niya, karon nasakpan, Ate Pres. Dakpan man. Nga dito po yung silang Ruda. Na problema sila kung asa sila taon atong 20 mil maningil. Pero para nako dahil Ruda, no? Mas maayo pag di lang to yung paninglon. Kay swerte mo nga wa mo apel. Mauna. Kay 50 meters o panalitan mga 10 meters kung naa ka din sa girid nga balay, maapil ka. Nga naman. Inana natin, Pres. Maapil pa. Apil ka bisang asa o. Wala kuyawa, no? Apil ka bisang nisoroy ba ka diha or unsa ka diha basta mag-read na sila apil yung ka. Question doon, ikaw kay kalibutan. Dagga na inana, Ate Pres nga na biktima. Ayon na paningil ana Ruda nga diha puyo sa inyo ha nya. Kuan, wala ka sila kay bao nga munay kuan sa kalibutan siguro na. Ang nakapabor lang nimo dahil Ruda no kay si Dadoy o gatong pulis kay si Takoy kumpare. O di ay. O kumpare mo sila, Ate Pres. Ilang gisultiya tanan nga mao na ana. Wa sila kalibutan nang kahuwam gili na 20 mil nya. Mao na nga inana wa sila giapil pero butong na naon usar mo kabalay apil yun mo. Oh, no? Wag yun kay unsa na, wag yun kay unsa Ate Pres, wag kay di kakaliyaya na. Maapil yun ka. Apil yun na. Oh, apil yun ka. Oh. Wala na mas dakop sa ka doon. Tinuod na, kay naay na dakpan among mga silingan dito, Ate Pres. Ay, tano. Oh, apil lang ang bana kasawang pagita sa pulis. Kay naamgod magdudam ko ng mga pulis, Ate Pres. Apil ka na. Oh, apil ka. 30 meters na. Oh, pila. 30 meters. 30 meters. Ang gilayon. Apil ka. Dako. Taas, di ba? Taas, Ate Pres. Mga tuwa. Dili lang kita nila pasako nagbalik diha lan. Abit mo. Nabitay, nadakpa dito sa mga Ate Pres. Niagi ra siya. Apil siya. Apil. Pero nakagawas ra siya. Question mo siya. Nakupon yung ka. Nga question nun ka. Nga nung nakaka dito. May gali nakagawas sa tangon siya. Kaya wa siya maapil bang ngakuan. Ani, ang kondo siya siguro tong silingan mo dito ngakuan. Ana, mauna. Wa siya apil taon ani. Pagawas ra siya. Ano yata ipaambit lang? Yeah, sige. Salmo 52, versikulo 3 ngadto sa 5. Karon. Taas niya. Okay. Gipalabi mo ang dautan kay sa maayo ug ang pagpamakak kay sa pagsulti sa tinuod. Hoy bakakon, gikalipay mo ang pagsakit sa mga tao pinaagi sa imong mga pulong. Murag mo igon niya, no? Ni kuan Dido. Oh, apan laglagon kagayod sa Dios, iya kang sakmiton gikan sa imong tulda ug kuhaon kaniya gikan sa yuta sa mga buhi. Kada, gikuha na siya ba? Napriso naman si Dido. Oh, sugda na siya kuha. Ha? Naman ni anak, laglagon gyud ka. May tagbagbagos buhat na dautan ug bakak. May tagbagbagon siya ni Guwano. Kaya uban bita pratong ato babati sa mga balita ni Kabuntag. Ingon ni Tony Rofel, kapila na kang ikatulo na ako ron. Usa may mong kuan kaso sa siya mao gyapon. Wala rin ka nagbago. Wala mo kasab. Wala ka magkasa nga. Malagi torney, matintal ko. Ingon ana. Malagi. Matintal. So, pero ang ingon ani kada si kisan ning Cinder si ang asawa ni Kuan, asawa ni Dido, si Inday Ruda.
Asawan dadoy, I'm sorry. Oh, dili na Asawan dadoy. Oh, pananglito kung makagawa sa tos presuhan lang, dili na lang papuyon sa ilang balik, aruwa dili na. sila mahasol. Pero di na ko, bam, di na to kagawas. Life sentence to kay kana inana nga mga klase nga mga murag dagko ng mga bulto-bulto ng mga kuan mo ilang kuptan, di na kay 500 grams gari. Kuan man na, di naman ka. Nobel naman na, 5-11. Nobel, why di ka kabayad? Preso yung ka, ate pres. Kanang 5-11. Na ako yung experiences among silingan, no, kanang nakagawa siya lan, tapos kanang wala na siya isa, pero nadakpan siya balik. Kaya ang istorya ana, dunay mupalit og drugas. Aha. Unya, ang iyang cellphone, gitiksan siya nga, iyang amigo to sulod mupalit. Ingon nga, o sige, kanang murang nagka-istorya siya ba? Murang siya ni uyon siya nga, kung o sige, kanang tabangan ta kaasar pit na. What, sakay ba, wakad to ding nag-text niya, ang pulis na. Muna nadakpan siya balik, no? So kanina may ngulaan eh, may nagkuhan, sa karoon ng suban lang nga kanang gawa, kung tuan na dito kung magagawa, sa magbago mang dito. Pumulagi nga, ang kaning nahitabo sa ilang kinabuhi, sakto na, nakatabang na sila. Pero mabalik ka niya, ayun lang, pasaka. Ayun na lang, panalitan. Kuya Panalitan man. magagawas, ayaw na lang, Kuya sa panalitan kayo, magpapuyo kay inaana, no? Kuya, ate presoy. Yung kanara ba sa ilang ate pres na usay ka, di sila kay bawa, panalitan na tulog ka ng high sila sa ingunan, di sila kabalog, nag-istorya ba sila, nakabuhat ba sila, di sila kay bawa. Yung mga ito, ambot. Sige kita kasi kapasaan sa kahan, ikaw nagkuha, timang kasi ambot, kay bawa. Di dilo. Wa sila kagaling umurag. Sobra pa na sa hubuglan, kay kanang hubog di mo ta kay bawo. Sobra pa na siya sa hubog. Mapulbos man imong utok anang kuan ko siya bo. Mapulbos ba, murag makuan ba, mao nang kalimtanon ka. Yung ano mo tong ako amigo, mas pakitaon mo mas pakitaon pa kuno na kay sa asawa. Kada siya? Kada yung anang drugs, mas pakitaon pa kuno kay sa asawa. Basta maadik ka. Basta maadik na ka. Kayo sila sa drugs. Oo. Mas magpabor pa sa drug kaysa asawa. Basta maadik na ka. Di na lang kumamana. Lain mo sa tuwing mo gadikan. Di na lang kumamana. Di na lang kumagminyo. Salamat tayo magpuyo pa lang. Ito, tuluman naman. Kura ko ang puzzle.